Pangandam sa pagdagsa sa mga deboto sa Divine Mercy Shrine sa Salvador City, Misamis Oriental karong Semana Santa, hitsas na. Nakatutok si Clyde Macascas. Hitsas na ang pagpangandam sa Divine Mercy Shrine sa Salvador City alang sa umaabot nga Semana Santa. Sobra 50,000 ka pilgrims gikan sa nagkalaing-laing lugar ang gilaumang mudayo sa shrine sugod karong Miyerkules Santo. Modoble o triple pa ang maong numero panahon sa pista sa Divine Mercy human sa Domingo sa pagkabanhaw. Up to now, usually the number grew a little bit, was increased slowly. But we will see how it be this year. It depends on things that we cannot control, like weather. Sumala sa hepe sa El Salvador City Police Office, naplastar na nila ang ilang ipatumang seguridad sa shrine, sugod-sunod simana. With regard sa PNP, doon na tayo gi-request nga 1 platoon o doon na po kita'y augmentation from our EOD. Kaabagsab nila ang kasundaluhan nga mo'y madestino sulod sa shrine. Sa Semana Santa, nag-abiso ang kadagkuan sa Divine Mercy Shrine nga likayan ang pagdalag mga bawal sama sa mga hait na hinagiban, pusil, ilim ng makahubog, sigarilyo ug mga gamit nga makamugna og saba sama sa speakers. I hope that it will be peaceful and secure celebrations on Holy Week and on Divine Mercy Sunday. Gipang hinaot nga mamahimong malinawon, mahinungdanon og makapamalandong ang tanan sa Semana Santa. Uban si James Yap sa kamera, ako si Clyde Macascas para sa One Mindanao.